Mayor Miguel Silva, sir. Live na karon sa atong programa Bukidnon sa Mindanao. Nangumusta ang atong mga katawhan. Labi na sa unang distrito sa lalawigan sa Bukidnon, sa unong ka munisipyo. May hapon, Mayor Miguel Silva Jr., sir. Mayong hapon usab no sa mga buotan nga tigdumala o tigsilya sa RPN o sa labi na sa pagtutok sa atong advokasya Bukidnon sa Mindanao, no. Ang pulong anong naabot kita sa gitawang na Bukidnon sa Mindanao, usa ka na sa inantigo gayon nato natanguna-una, no, na kung dunay Baguio City sa Luzon, dunay Bigan sa Ilocos, Luzon, nay Pampanga sa Luzon,